Naman tagpamasaw sa itong mga baboy mga mamsir. Ratong baboy mga mamsir. Oh. Kana laligid. Takalo na ito na mga mamsir. Kani ano itong iyahon sa itong kasal. Kani awan to. Kana anayonon ako na mga mamsir. Dahil muna'y puhon February. Muna'y ito ang lapaono ng duha. Tapos litsonono ng duha po dario. Ano lang gud, gamay ra gud kan. Handa. Basta ang importante nga nakakaon sila. So kayo man taglong angan pasaw. Maglong agno puta kay mamahaw para pamahaw mga mamsir. Magaling sa mga mamsir. Kasaning na, ano sa? Bye-bye. Good morning.